Kaya ni Biti o ni Lucio eh. Karon ba ito mong samot ang mga ito ni Ila Maria? Alauna naman nang wala magyapon sila. Ay, bago na po malimutan. Ang aking nagunda ay ako sang kwaon. Dara. Wa gyud kabalo si Maria ani na ako'y dagon. Mao na akong saligan. Ispater kay ko. Ako na ning sulom. Lucio, magdali ka kay ganina ito nagpaabot si Dirong Pawis alas 2 na. Gani tra. Wala pa magyapon sila to si Biti. Ang mayo ani. Mag-una na lang ko. Ka Maria. Ay aguma na nimo ang imong kapilihan karong adlaw. Ulat Dirong Pawis. Daya po ninyo oy. Wa ko na bi ako. Nadugami kay na malit pamigpan. Gani! Kung saan man na ninyong pan? Ako ang iabay si mo ha! Tara na! Clear pasa! Syarong mapildi pa ni tirada ha? Sus Maria, kung anak ko tayo mong tirada itong naging adlaw, dili ito mapildi akong pan ba? Ayaw ka bala ka clear kay ako na ning tinudon. Isa pa daw bi? Bi pasa! Waway bukog Maria! Syarong mapildi pa na akong duha ka biskwit? Aba, magraming practice na akong gagahapon. Maria! Andam na ka na mapilde. Uy, si Dudong Pawex oh, kauban niya si Biti o si Lucio. Dali, halina, kay magsugod na ta. Karon, makabalos na jud mi. Uy, kalamik sa ilang dala. Insaymada. Biscuit versus insaymada. Saman Maria, dihagya mo na itong pwesto? Sige, diri gihapon. Kay diri ta kapildihon. Kanagid Maria, ayaw pa papildi sa ilaha. Biscuit ning atoa, insaymada na ilaha. Daw ka tarong Dirong Pawix? Ayaw mo kabalak ka Lucio Biti. Kaya sigurado, kita'y magdaog ka ron. Daghang istorya, daghang sayop. Dali, sugda na! Ayaw na be. Bula! Panalo ni Dirong Pawix, kasado, duha kay insaymada. Go Maria, duha ka biscuit atoa. Tanawa Maria, support Maria. Hala, klaro na kayo! Ma-shoot na na! Yay! Hala ka, Maria! Na-shoot! I-sureball, ha? Maria, ikaw na po. Hawa, ya. Mula! Go, Maria! Kaya na lagi na ni mo! Wow! Yes! Dudong Pawix, kita ka to? Mula akong giingon sa mo, ha? Bilog ang mundo. Dudong Pawix, na-shoot, oh! Ayaw mo kabalaka. Kaya naapay segunda. Ini, murag mo daog jud ni ani. Naapo ko'y biskwit, naapo ko'y insaymada. Unsa man Dudong Pawix, kaya pa? Eh ikaw gihapon ang una. Magaling, magaling. Ako gyapon una. Sige ka na Dirong Pawix! Mintag, masipiyat. Si Piat pa'y amahong ani. Ayaw gaman dito Maria. Unaraw man ka. Pawix, taro nga kay nakasalalay si mo ang duha ka biskwit ba? Gani Dirong Pawix! Ayaw mo kabalaka. Matik ng idaan. Yes! Shoot na po! Yati, na-shot man niya. Maria, na-shot na po niya. Akong duha ka biskwit ba? Grabe ka tawa na niya kung napod eh. Maria, unsaon man to ni? Nanasyat naman. Ikaw na pod. Dapat ako ang mudaog kay amuan ning home court. Maria, gipalingot na ka ba? Surrender na! No retreat, no surrender. Tanawa. Yes! Wala shot! Na! Wala shot kay nakulbaan. Wala na shot. Sayang nga, uy. Nakulbaan mo ko gamay ba? Pildi na noon mi. Iya, wala man yung mag-shot. Kaya amin na bisit kinidaog mi. Grabe, tiraga na ko ng Pawix, uy. Di ko katuo ba? Simple, magkakayo. Maria, pag-practice ugma ayo. Kay ugma mo balik mi. Tara, Salamat si mong biskuit ha. Hoy, Dudong Pawix, ang bula. Ibili na, kadiri na inyo ha. Ay tama dai no. Hala, tira. Bungoy. Maria, kitam. Tara. Maria, kumusta ang dula? Ah, napildi si Maria ng oy. Ha?
Napildi ka, Maria? Uma, grabe tirada ni Dudong Pawiks ma, di makaya. Mao ba? Sunod og musulong, ing nako.